ang makaigsuna mga naminaw karon ha sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyo na may ato ang regular anchor karong buntaga. Ako gyapon ang kasamtangan ninyo makauban karong adlaw kasamang radyoman Benji Tanghian. Straight to the point. Ito ang mga pinanggantig paminaw o niya sige lang kay ang uban nagatang magyudto kasamangkin nga kanang nang ilan na makauban sa Attorney Rufil karong buntaga pero tuwan pagyod kanang naang medyo naalanganin pa sa adlaw o sa mga sukintig paminaw pero ayog kabalaka ha kanang inyong kamingaw tigom-timok tigom-tigumara ng inyong kamingaw o ginigbalik unya niya matambalan na kana mga kasama ha. So bisan gani ang mga tigpaminaw na to kasamang Ken sa IFM ha. Idol Boyki, si Idol Boyki na tablaw in town nagsabog pasabot pero amo na nga si Attorney Rufil do na importante kayo kay pila sad gud to ka kanang namurag tuig kapin kasamang Ken nga kanang naa nga wala ka bakasyon. So karon ni bakasyon si Attorney Rufil sad mga sukintig paminaw. Ato lang usa nga kanon, ato lang usa sad nga tagahan og panahon sad kay kanang naa nga at least kanang mingaw-mingawon mo unya ayaw ka balaka kay inigbalik ato mo samot na gyud tog kaambungan ha. Onya arita sa tuwa nga mga isgutanan usab karong buntaga tungod kay Vatican ni pahibaw nga nagpadayon ang maayong kalambuan sa kondisyon ni Pope Francis samtang wala na usab kini isyo sa iyang kidney sa pagkakaron. Straight to the point. So maayo in town no at least na kanana naka-recover na in town ang Santo Papa mga kasama. At least mo ni sige na tog update kini kay ang uban ra ba in town kanang naang masayop o niya makahatag o gadili maayong informasyon ngadto sa publiko. Kay dunay ubang mga mayor o congresswoman in town nga masalama kasamang ken ha. So masaypan in town. So at least karon naana ni okay na ang kondisyon sa Santo Papa. Samtang sa laing bahin kanhi Mayor Mike Rama gipablater ngadto sa HPG7 subay sa wa gyud pag-uli sa bulletproof van nga iya sa syudad sa Sugbo. Straight to the point. Matod pa mga sukindig paminaw padayon nasa pagmagahi karon si kanhi Cebu City Mayor Mike Rama sa pag-uli sa maong sakyanan nga iyang gigamit mga sukindig paminaw nga kining maong sakyanan giisyo kini sa syudad sa diha nga mayor pa siya. Pero karon kay dili naman siya mayor sumala pa nga ipauli niya ipabalik among sakyanan. Kunya nganong hantud karon wa pa man giuli nga dili naman sa mayor mo nay katarungan ni Mayor Ramon Alvin Garcia. So kaning ingon ani so nagpabilin man si Mayor Mike Rama nga private netizen na mga sukindig paminaw. So maayo tingali sad nga iuli na lang na ang namang sakyanan mayor ha. Dili pa man ka mayor unya kanang naang kuana lang kanang naang inig ka mayor nimo. Inigbalik nimo sa pwesto. Imuha naman gyapon na nga maangko na og balik. So iya man na sa syudad aron pod nga magamit na ni Mayor Alvin Garcia. So ibalik na lang na Mayor Mike ha. Kaya kinini ang pagpablater mauna ni ang sinugdanan para pasakaan kag gaso. Ang awa nimo pag-uli niya namon sakyanan. Iuli na lang na Mayor Mike ha. Iuli na lang na kay kuha naman kanang naang di naman ka dili naman ikaw ang mayor karon. Iuli na lang ang dili na mangitag samo ko eh. So iuli na lang tingali na Mayor Mike aron dili na masamo kog maayo kay kuan man pero og tan-aw ni kay si Mayor Mike daghan man sa mga abogado so panlitag kasuhan siya di mo sukol sa kinasuhay. Pero muna ang rason gud diha kay dili naman na kanang mga sakyanan dili man na gamiton kung kanang na ang sakyanan nga pampubliko nga sakyanan o kanang iyas gobyerno unya gamiton ngadto sa private nga tao so questionable na. Pero gawas lang kung dunay mga kasabutan, mga sukindig paminaw ang local government unit sa Dakbay Sugbo taliwala diha nimo. Unya kunwa ko ipauli na, iuli na lang na mayor ha. Ay murag laway kayong paminawon nga makasuhan ta unya. Unsa tuno to kanang kasuhan kuno karnaping mo ba toy nagkuan ana mo ba toy nigawas nga balita. Ang kasuhan kuno ayaw kay kuan kayo lain kay paminawon mayor.
So maunay giingon sa pag-atubang mga sukin tigpaminaw sa mga tigbalita ni Mayor Raymond Alvin Garcia, ha? Mayor Raymond, no? Na si Mayor Raymond mga sukin tigpaminaw, siya may mayoro niya, siya may giila sa kanang naang balaod. Siya may giila sa balaod nga maoy mo pungko isip mayor. Sige lang ato alas ang respetaran. So karong Mayo, amo na nga maningkamot ka o gusto ka gyud nga mo gamit niya ng maun sakyanan, mabalik na nimo kon makadaog ka karong bugnong lugay nun umaabot Mayo 12. So kana mo'y paningkamutin na lang total imo bitang ipaari si Vice President Sara Duterte aron mo tabang sa sikhan si Mos Kabarangayan, ha? Onya samtang sa laing bahin, si Cebu City Mayor Raymond Garcia ani pasabot nga usa ka pribadong inisyatiba sa iyahang nga suporter nga doktor ang nagbutang sa iyang naong sa papel nga gigamit alang sa usa ka medical mission o dili programa sa lokal nga kagamanan sa Dakbayan. Straight to the point. At least nitingog na mga sukin tigpaminaw ang mayor, ha? Nitingog na ang mayor kalabot ni adtong nag-viral usab nga dunay medical certificate nga didto ang yang naong nabutang kauban tapad sa logo sa City Hall. Kunya doon na po to'y resita makasama at doon na po'y resita nga dunay naong sa mayor, ha? So ni pasabot sa nga kanang naawa dili niya kuno matod pa nga dili kuno niya ni kanang nang dili siya maoy nagsugo ba kantom ang kantom to ang doktor to pero nganong gibutang mas doktor kasamang ken, ha? Nga kuan man tingali supporter gyud kaayo tingali sa doktor pero ay kung ina nga kining ni ang mukto a doktor dili nimo konsulta ay ikaw kasamang ken doktor ka maingon tingali ka nga okay ra ba kang mayor ani no? Sige mananghid ta sa mayor, ha? Mananghid ta sa mayor kung okay ra ba ka sa mayor, ha? Matawagan dito staff baka ni mayor or kanang og kaila gi supporter kayo mingon sa mayor okay ra og ibutang nakongan ikaw ang doktor mangutan na kagyud oy, ha? Palitan og kanang agi nimo og support nya kanang naong guna nya kanang naa nga mga dokumento nga imo ipagawas public document na. So mangutan na kagis mayor kung okay ra bang mayor tinuod kaha nga way gyoy kalibutan si Mayor Raymond aning kalakiha, ha? Sige lang, kaya doon na may uban mga supporters bitaw nga kanang ilaha nga mga parenta, kanang kasamang Michael Bintoy ay supported res DYHP, ana. Pero iyahang gi patatakan, iyahang lawas nga, iyahang gi pakuanan diya og patik nga, kanang naanggi kuanan niya nga tato nga DYHP o FM. So doon na uban tinud ana nga mga supporter, ana. Pero kasamang Bintoy ni pahibalo man to nato din, he? Ni pahibalo man to nga okay ra ba ibutang ang kanang logos DYHP diri sa ko ang kanang nang abaga hasta ang logo sa FM, ha? Okay ra ba? So kaning ni ang doktor tinuod jud nga wa ni nagpahibalos mayor. Samtang sa laing bahin na kandidato pagkamayor sa Konsolasyon nga si Bingol Vilio nagpablatter sa kapulisan kay gipangawat ng yan tarpulin nga adunay kompleto nila nga line up, ha? Unsa man ni kalakiha sa doy? Kaluoy bapod in taon ni ini. Kani si Bingol Vilio incumbent ba ni kasamangken o dili, no? Dili sa incumbent o so kung dili ka incumbent mos ginhawag gini mong pangita ka og kana mga kanang naang mo support nimo sa imuhang campaign materials para nga makaangkon ka og mga daghan nga mga tarpulin kay mahal ba yan ang tarpulin, ha? So kaning ingon ani og pananglitan og gilangkat kay matod pa niya nga nananghid man siya sa tag-iya sa gibutangan sa tarpulin, ha? Pero gikawat man nya duna sa kasayuran ni gawa sa ilang investigasyon nga ang tao kuno sa iyahang kaatbang nga mayor nga incumbent mayor mao kuno nagpatangtang sa tarpulin, ha? Mayong buntag diha kang Mayor Aligado, ha? Unsa man na Mayor Aligado? At tinuod ba ning giingon ni Vilio nga imo kunong mga tao mo nagtangtang sa tarpulin diha? So kanang ingon ana ayaw lang oy. Panalitan ikaw mo incumbent ka sa mangkin dili magani ka angay mahadlok. Pero kani dili pa niha atua sa nga hatagan og kuansad kanang naa nga panahon nga maka-eksplikar sa side ang mga aligado. Ilabi na si Mayor Aligado kung naglingkod og mayor diya sa Konsolasyon kung tinuod bang pasangil. Akon kay kuwata kay balo isi ka supporter lang ba mo gakuan ba? Kay kanasyonan ka pero ayaw oy. Kanang naa nga atua mga sukin tig paminaw nga
kanang naang kung ano nang naang panlitan og mag-eleksyon manggaling patas lang butang dia imong kontra butang sa gag imo nabitay uban nga ang tarpulin tataparan ana kanang naang mamutang sa inyong tarpulin kana mga nanagan karon inyuha sang pasabton kana mga inyuha mga supporters nga namutang kadi lang tamo kuan ana mga binuang ha kanang naa nga butang tag-ato naman sila ila butang lang sa tag-ato para depende na nas mga tao kung kinsa ilang pilion pero kanang ingon ana nga panlitan og kanang gilangkat ana nya mga supporters mo galangkat pero di sad maayo pareha bitaw diri Negros Oriental sad kasamangken. Ha? Dunay mga tarpulin nga mga dagko silang kontra pagka gobernador, ha? Kay numdum ka ni gobernador nga katon ingon, "Oy, mingaw man." So dunay kontra diha katon tuwa bitaw nga pastor, kato nga propita, pastor, mga sukintig pa may nagyunghungan kuno siya sa Ginoo nga padaganon sa Negros o gobernador kay siya ray makasulbad sa problema. Dagko sa kag mga tarpulin. Karon ang mga tarpulin gipahimo para biyod og frame nya doon na pag mga tiil. Karon gibutangan gisapawan sa naong ni Gobernador Chaco sa Garbaria. Sukuan niya oy. So kaning ni adili man ta makaingon nga kana yung gobernador mo nagpatapot kay doon na mga supporters, doon na mga sinugo. So kaning mga sinugo ayaw og palabisan. Ayaw palabi labi na kay kanang pastor ba na yung gidogdaog unya iampo na tana ha. Nakainomdom mo itong gobernador nga dito sa Negros ang pag-adto dito ni kanang naang Presidente Marcos pag-adto dito mga sukintig paminaw ingon sa sige dungan ta ha mo ingon ta BBM so ingon man oy mingaw man ang iyaha nga kuan ang iyaha nga kanang naang isa matay mingaw man. Yung mga supporters maoy nanguan ang nagpatapot ana. Yung mga supporters mo nagpatapot pero mauna nga kanang mga supporters ayaw sad kayo mo og kuan oy kanang naa nga palitan og naara moy panggasolina ana namoy suhol ipatapot lang sa kuan ayaw laga kanang nang grabe sad ka kuan ninyo kabangisan. Sumuna manghinaota diri Sugbo nga kanang naa nga dili na mahitabong parehas konsolasyon ha nga gipanangtang manggaling kinsa may gatangtang ani mga supporters rapod sa Pikas. Sumuna nga ayaw og buhatan na ninyo ipasabot gina ninyo nga kana nyo mga tiga patapot diha nga dili maminuang anang uban nga mga tarpulin kay di ba lalim og inyuha sang tarpulin ingon anaon. Straight to the point. Kamtang dito sa kauluhan ang CIS Party List Representative Erwin Tulfo pabilin nga nag-una sa senatorial survey base sa pinakauwahi nga social weather station survey. Straight to the point. So doon ay bag-o mga sukintig paminaw na sad nga survey nga gipagawas sa SWS nga survey niya nag-una gihapon si Erwin Tulfo magkasama. Kaning niya depende na ning niya kay kanang pananglitan og wa may kuan sa Erwin Tulfo sukad gyud sa unang survey pagawas antod karon murag way gyoy paglubad ka sa mangkin wa gyud kagi bisag number 2 na lang. Na wa gyud mo us-us magpabilin gyud sa number 1. Pero kaning kaning niya pila ka porsyento sa Luzon area, sa Visayas, sa Mindanao, matod pa ang kaning survey usab mga sukindig paminaw. No, mailha katuran ning kuanon gyud sa eleksyon ha. Aturan ning ning kuanon sa eleksyon kay kanang survey wa man gyud ta masayod og giunsa na nila pag-survey. Pananglitan usa ka media outlet mag-post sa survey kun imong tan-awon ang reaction, kun imong tan-awon ba usa ka media pananglitan kita diri sa DYHP magposta sa resulta survey tan-aw nimo dito makasama ang reaksyon sa mga tao puro man nga tawa. Kay wa ta masayod ko nga tawa ba na kasamang Nestor tungod sa tumang kalipay ha kanang kasamang kide kasama ay doko-doko dia kasamang kay malaan ting kasamang Nestor. Kay katanawa ng mga survey karon ang nisaka kasamangkin nga kani si Bungo mo ni Saka kay mo siya mo number 2. Ang Bintulfo na agyapon. Dili mawala sa number 2, number 3, number 4. Si Bintulfo so karon si Erwin Tulfo, Bungo dayong si Bintulfo. Unya mo na nga aga na depende na gyud sa mga tao. Depende na sa mga tao kay nagpost lagi nimo ako nabantayan imbis mo heart ang tao. Sa to pa nagpasabot nga heart so sa to pa ganahan sad ka. Ganahan sad ka unya uyon ka sa survey.
Pero kanang uban mo katawa, daghang man kay katawa, kamo bugal-bugalon gyud mo kaayo, ha? Asa mo na kaning survey na ay makatuo ta na ay dili. Panahon bitaw sa 2022 nga pinili ay ang kanunay nag-una sad sa survey makasama sa mga senador, mao kana yang igsuon nga si Raffy Tulfo. Kay numdo mo, kasamangkin, si Raffy Tulfo man tong kanunay yung mag-una sa survey. Apan pag actual na gyud sa eleksyon makasama, naunsa ba nga si Ruben Padilla wa man manimaho? Ang number 1 kanunay survey si Raffy Tulfo. Pero pag abot na gyud actual sa eleksyon na, si Ruben Padilla makasama mo ay number 1 nga senador. Wa na makaadto sa number 1 sa survey si Ruben Padilla oy. Wa. Apan pag actual na, uy, Ruben Padilla number 1. Number 1 kay putin naghanag kong idol labi na diri Sugbo. Katong ayan salida nga Mazda to kasamangkin. Sa to salida Mazda. Katong salida, Ruben Padilla mga sukintig paminaw daghang ko diri Sugbo. Nya kini mga Sugboanon kuan ko ni kanang naang ganahan kaayo ni o kanang naang labinag mga labinag na ang mga salida nga Mazda. Sana Amista ikaw gyud. Amista lagi nga salida. Nadia Ruben Ruben Padilla makasama. Sumuna nga kana na ang kuno number 1 si Ruben Padilla. Number 1 si Ruben Padilla niya sa survey wa man Raffy Tulfo man. So kaning ni wa ta ka siguro paani og kaning survey og kaning ni ang pagka number 1 ni Erwin Tulfo mao ba pugyot ang pag-abot sa resulta na. Depende na sa mga tao kay ang mga maghuhukom magkasama ang katawhan man. Kita man kinabag ang katawhan ang maghuhukom, no? Pero tan-aw lagi nimo diha bisag kinsa nga mo post diha. Nga tuwa nga AFM ato ang DYHP ato nga Armin Manila mo post sa resulta. Oy, mga tao. Kay mo to lagi ato tong kuha ag base gyud. Kuha na tog base ito si Ruben Padilla wa naman number 1 survey oy. Pero pag actual na gyud ang mga tao gibutang si kanang Ruben Padilla nga number 1. Pero number 1 nga senador man pagkadaog Ruben Padilla. So muna ito nang hatagan sad og pagtagad karon mga sukin tig paminaw og kinsa ning mga nisaka sa survey o kinsa ning niubos karon sa survey. Straight to the point. Samtang atangi usa di ay kay uy, si Vice President Sara Duterte napasugbo kasamangkin. Napasugbo no si Vice President Sara Duterte napa day sugbo. Karon ato ang gipaadto sa ato ang makaubanan sad nga mga radyoman o ato ang mga idol makasama kay padayon ang inilibot si Vice President Sara Duterte diri sugbo karon. So tuan na so ato ning hatagag pagtagad kay pananglitan og asa naman sa ni basig inyong lugar diha mga naminaw nato karon. Amoy adtuon ni Vice President Sara Duterte. Ato aning hatagan og pagtagad sad unya uban pa nato nga mga balita o mga isyu karon nga tuan tukion na human lamang sa pipila ka mga pahinungdanon kay pahinumdom standby. Balik ta makasama diri sa tuang nga pagpanag-uban sa tuang nga pagkulo-kabildo sa karong buntaga ha. Unya atuang nga mga nagkakuan diha magkaigsunan to nagkapi-kapi okay lang ngapi lang mo diha ha kay yung mga nagkaisikay ron. Unya atuan ning hatagag pagtagad ron kay kaning ni aduna may bag-o laging survey nga nigawas. Unya kanang na ang unsa man kaning SWS kasamangkin nakarehistro na baka ni sa Comelec. Kay niingon man tong Comelec nga kanang na ang kanang mga survey firms unya may buntag sad sa tuang nga mga idol sa 93.9 na mga naminaw sa naturo sa IFM. So ang kanang mga dunay mo pagawas sa mga survey o kanang mo kandak og survey ningon ang Comelec nga magpakuan mo dire kana mapa-accredit mo. Kay dunay uban nga mga aron nga masuta sa Comelec kung kinsang mga kandidatuha ang nagpakomisyon sa mga survey. Sa to pa kana murag dunay nagpakomisyon, doon na gunay kanang naang bayad sang ginagmay. So mauna nga dunay uban nga mga survey firm nga murag wa pa kay basi og makuha na hinuon mahibaw-an. Pero kay kana kay matod pa kinahanglan mo magpa-accredit mo kay kanang naang para nga
Mahibaw-an na to kay kung kinsa to kandidato nga nagpakomisyon ana, ilahan na nga maapil na to silang susi kanang ilaha nga gasto sa eleksyon atol sa eleksyon. So mo na nga pero imo laging tan-awon kana na mag-survey niya na ipagawas resulta. Ang uban mo katawa do na pay comment nga kinsang kandidatuha ilang ganahan suportaran. Doon na sa mo ingon nga, sige, kita lang tas eleksyon. Ato sang nga i-check ha, sa di pa na to tiwaso nagisgot. Ato sang i-check makasama si Idol Tweety. Kaya naka-standby karon sa Pikas Linya, live karon sa Barangay Carita. Atong hatagag pagtagad ni kay unsa kay nas Barangay Carita, no? Ang anong kuan man ni atong i-check sa Idol Tweety. Yes, Idol Tweety, kumusta diha? DYHP. Tata, RMN Report. Yes, Rajuman Benji, live and direct din sa Barangay Carita kung diin. Sa pagkakaroon na Rajuman Benji, i-interview ang ato ang Mayor Mike Rama. Uy! Rajuman Benji, kay kaganina, nanganhim ng yuta dire Rajuman Benji, kay naadinhi or muanhi daw si Vice President Sara Duterte apan nagikumpirmar ni Mayor Rama nga dili na makadayon si Vice President Sara Duterte sa pagkakaroon apan doon na pa sila mga aktibidades sa karong adto Rajuman dili siya mostorya kung unsa kini ug asa ang pagbisita ni VP Sara karong adlaw Rajuman Benji sa pagkakaroon doon na lay gihangyo pod nga kining wa siya kaanhi kay tungod pod gabi na daw kayo sila nahuman kagahapon. Rajuman Benji unya giprotektahan pa matod pa ni Mayor Rama kay lagi daw si Vice President Sara Duterte kay mauna ang sunod daw nga presidente sa Pilipinas. So far mauna ang iyang giingon dinhi sa iyang interview Rajuman Benji. Unya nangailan pod siya pasaylong kay ubay-ubay pod ning mga tao dinhi nga naghuwat gid tao na ni Vice President Sara Duterte. Apan ni anhi man kaganina ang iyang guard Rajuman Benji or ang iyang security ni VP Sara kaganina nga maoy nangayo pod og dispensa sa mga katawhan diri nga naghuwat karon. Sa pagkaron gi-interview gihapon si Mayor Michael Rama dinhi sa Barangay Carita Rajuman Benji kay magsugod na pud karon taod-taod ang ilang pag-handshake sa mga kaigsuonan nato dinhi Rajuman Benji. O so si Vice President Sara Duterte naapagyapon dai diri gyud sa Sugbo karon. Naapag yun Rajuman Benji, di lang po musturya si Mayor Mike Rajuman Benji kung pila pa kaadlaw dinhi mag-stay si VP Sara kay matod pa niya nasturyaan po daw ni nila Rajuman Benji nga suruyon gyud nila ang Sugbo. So dili lang dagpaya Sugbo ilang soyoron aka nang suruyon dili lang dagpaya Sugbo. Ang ato pang hibawan diri Rajuman Benji matod ni Mayor Mike Rama nga diri ganahan na mo bisita gyud sa tibuok Sugbo si VP Sara Rajuman Benji nagkanayon gani kini Rajuman Benji nga karong Mayo 8 nga moabot doon na sila plano nga moabot po dinhi sa syudad sa Sugbo si former President Duterte. So kay bata kay balo kay ganina diha ang security kay basi og dakuan sad o baka wata kay balo basi og kanang naang kuan baka wata kay balo ha kun iduaw baka si VP Sara ni Gobernador Gwen ha. Wa pa ta kabaw gyud sa tibuok Lakaw ni VP Sara karon si apa na mo lang tong giingon ni Mayor Mike nga doon na pa sila mga aktibidades karon doon na pa sila mga lugar nga bisitaon karong adlaw gihatagan lang gyud sa pagkakaroon si VP Sara nga makapahuway pod Rajuman Benji. So mga tao diha kuan naman kayo daghan naman kayo so nagdahom gyud sila nga moanha ang Vice Presidente. Nagdahom gyud sila Rajuman Benji ang uban pa gani dinhi kay kadlawon pa lang daan kay naa na sila dinhi nagatang ni VP Sara. So nagdaghan kayo kanini Carita ning ni dapita no? So daghan kay mga tao. Rajuman Benji at banggid mismo aning sa may kuan dolra ni siya sa City Hall. So kaning ni Asya diha dapita mauni unang barangay karon ang karong buntag ang gisuroy nila ni Mayor Mike. Yes, Rajuman Benji, kaganina pa din mga alas 5 pasado sila Mayor Mike nagtambay, naguwat po ni Vice President Sara apa na moto ni ang iyang PSG aron ni isulti po sa tuang mga kaisunan diri nga dili madayon karong
adlaw o orasaha na makabisita dinhi si Vice President. Okay, kuan ka to gabi murag dugay gusto sila na human kay didto man tos dulho di ay. No anang pagkagabi didto dulho puti sang pagkadaghan ng tawo nga ni adto. O Pwede diya ba? kadaghanang tao Rajuman Benji o kada mo duol ni VP Sara kay iyahag yung i-entertain po da Rajuman Benji iyahang suryaon labaw ng mga batanunan, labaw na kaning to ang mga senior citizen. Iyahag yung suryaon tagaan giniyag higayon ug tagaan po niyag oras Rajuman Benji para iya makihinabi. Oh, so kana mga tao diha nakahibalo sila nga inigana palitag mo na si VP Sara way dala nga ayuda ha si VP Sara. Kabalo ra gyud sila Rajuman Benji ang ilang nibawan dinhi kamubisita og moaninaw ra gyud dinhi sa Barangay Careta. So at least kanini ang mga tao gihapon diri sa South man to gahapon sila init gyapon kayo nga nihangop sa Vice Presidente. So ari diri sa North naman ini ang Carita. So nikuan gihapon ang mga tao nag-atang ang mga tao daghan kay ta mga listeners diha sa Carita Idol Tweety so naminaw sila ron no unya ang uban lagi diha no sayo pa intawon kayo duna na mga senior in town nga naa sa gawas na kay Tinuod gyud. ganahan ni sila nga motan-aw sa Vice Presidente. Tinood gyud dara Rajuman Benji mo gyud nang sa iyo pa lang buntag gyud kadlawon pa lang daan nagbuwat na diri ang mga tao Rajuman Benji. O basin in taon naluya in taon to si BP Sara no ka kaning ni ang maggahulat in taon agaganang ang Possible gyud Rajuman Benji kay dili ra man pud ni maong lugar ang bisitaon pud karon ni VP Sara panatangatangan pud nato Rajuman Benji kung unsay sunod nga lugar ang bisitaon ni Vice President Sara Duterte. wa nimo na pangutana si Mayor Mike nga Mayor Mike way plano nga si Gobernador Gwen mo kanang naang nga ni contact nimo aron makikita ni VP Sara. So far, Rajuman Benji, wala na nato na pangutana no, naputo lang gid nga to ang interview kaganina. Oh. Kay niduol man kita ni Mayor Mike kung ma-exclusive interview na to siya apan dili man pud nato kapugngan po ang ato ang mga uban. Daghang mga kay mo ubanan mga sa tao media. makuansad Motong nang duol pud tanan. So kanini at least nakuan ni siya kanang naang pero karong adlaw unsa man kay basig doon na pay laing barangay sa sunod suroy nila unsa man mo attend na kuno si VP Sara karon lang buntag tungod kay sayo kay basin in taon og nagkuan in taon to kasamangkin masigalulaw pud taon ba kay kana na ang gabi dugay kasi nahuman oy dugay kay nauman gabi in taon niya dili ba lalim kana na ang daghan kay tao nga mo abiso-biso nimo daghan kay tao nga mo sugat nimo o niya selfie at least si Ganahan gyud unta si VP Sara Rajuman Benji nga moanhi dinhi sa Barangay Careta. Apan doon na lang gyud siguro yung mga kakulian pod nga kinahanglan pod atimanon pod sa ato ang Vice President. Apan ang giingon ni Mayor Mike nga doon na pa sila mga aktibidades sa karong adlaw. Dili lang siya mostorya kung asa nga lugar o unsa ang sunod nilang mga lakang karong adlaw Rajuman Benji kay tungod pod sa kainit pod sa katawhan nga ni hangop ni VP Sara. Sige no so na ato ning hatag pagtagar no kay duna di ay kuan ni sab. Nya dala na taud-taud ang kanang naka-interview no kanang interview ipabati na to karon taud-taud na lang usab Idol Tweety no. So karon ang unsa man diha ang mga puli akato mga security ni personnel security personnel ni Vice President Sara Duterte unsa man ni kuan na ni uli na wa na diha. Yes, Rajuman Benji, sa pagkakarong mga orasaha, wala din ni Ate SG ni VP Sara Duterte ni balik na kung asa pod na himutan pod karon si VP Sara. Apa na to ang tagaan pod ug pagtagad ni Rajuman Benji kung unsa pay mga lakang buhaton karon pod nila Mayor Mike Rama kauban pod ang ato ang Vice President. So mangutana kuno ta diha sa mga kanang naang ni kuan unta kanang mutagbo unta ug unsa may ilaha gyud nga kuan gusto ba gyud sila makakita ni Vice President Sara. Sigato ni pangutana ni ang mga tao din hi Rajuman Benji. Anitas the plane. Kani ni abay daghan kayo. Yung buntag sa DYHP ni naghuwat gid mo ni VP Sara? Yes, ma'am. Asa naghuwat? Lasing ko pa, ma'am. 5 pa taon. Kapon kabaw mo nga Nakaibaw may nga nasa karon diri sa Cebu City. Tuyok ni Diorama. pero kabaw mo nga mo anhi gid sa Barangay Careta. Oo, kay naglamay nagsulti na mo diri na moari si Vice President kauban ni among Mayor Mike Rama. Ma'am kanang taga diri gid mo. Or nangari lang mo. Taga diri gyud mi sa Ponchidos kay Barangay Careta. Amo ma'am ganina rapod mo? Ganina. Ganina rapod na. Ako mga asawa.
ang konsihal, ginamit sa mong konsihal, Chris Barda nga, manganda may karong kuntaga kanya si Vice President. Tuyog sa mo ang mayor. Unsa man kuno giingnan sila nga adto mo dito kay nay ayuda ana wala. Giingnan mo ma'am nga kanang mga himo para kay naay ayuda ipanghatag sa VP Sara. Wala. Paano gyud ganahan kasing-kasing ra gyud nila. VP Sara. Ganahan mi sa Team Rama o sa Vice President. Support kami ni Mayor Mike Rama. Mo nang naagin mo din hino kay ubay-ubay pa mo ganina. Yang uban ang uli na lang. Mayor nga, move. Di move. Move. Oh. Nakuan may report ni doon mga reporter. So karon unsa man sila mo kuan lang sila nya karon unsa may lang gibati nga dili makaana okay ra sa nila. Ma'am, unsa man yung gibati karon nga kanang nahibawan na nga dili madayon si VP Sara. Okay na sad may kaya nakasabot man ta sa sitwasyon. Kasama mo yun na agad. So, mo to si Rajuman Benji, no? Ang uban gyud Rajuman Benji murag na kuan ba kanang nasagmoy kawa sila kakita. Apan isabot ra gyud sila kay tungod pod sa sitwasyon pod gyud. Mo na nga ikuan sa nato kay kana Vice President ko na ikaduha gud na ang task official sa nasod Idol Tweety o niya pila na ka barangay na iyang gi sulod-suluran so ang security sa ana dili sa lalim. Tinuod yun na Rajuman Benji mo po na ang paglantawan po nila Mayor Mike o ang uban po mga katawhan diri nga kanang naguwat ni sabot na lang gid sila. Sabot na lang kay kana na security ana dili sa lalim unya labi na kay daghan kay mga isog atubang karon pero bisan ana di man na mahadlok si Vice President pero kanang atua lang pod nga gihan seguridad pod in town. Tinuod. So basin og duna lang kay mga importante sa kaayo nga mga giasikaso or mga giatiman pa sa pagkakaron pero kaning uban manggidodahon kining uban kay basi kunog ni adtong kumare. Iba yung storya, Rajuman Benji, no? Lahi-lahi og storya. Ang ato ang makuana. So, mo na, Rajuman Benji, nahuman na og storya po si Mayor Mike sa to ang mga kahigalaan po sa ubang media outlet po. Karon magsugod na po sila diri Rajuman Benji sa ilahang pag-handshaking. Okay. Rajuman Benji mo to nakuha dinhi sa Barangay Careta. Kininyong Idol Tweety alang sa DYH Fairman Cebu Gaya from 93.9 Tatak R. Amen. Okay, salamat kay Idol Tweety sa imuhang report. Anya karon to taod sa si Idol Clint ato sa dito kay ingkaso mga sukintig paminaw og moadto gyud at least daghang ta makaubanan nga ato ang gipakuyog para nga makahatag og hulagway sa mainiton nga paghangop sa mga sugbuanon na nga mo biso-biso ni Vice President Sara Duterte. Kay gahapong adlaw sus nakugang ang kuan ang ermita mga sukintig paminaw nga sus daghan ba di ay nga tao nga ni adto dito bisag way ayuda makasama ni adto sila nga makita sila sa Vice Presidente o niya ang ilang singgit gyapon Duterte ana wa gyud mo ingon ang katong announcer nga matay mingaw man. So onya mayong i-protect in town ang atuang VP Sara matod pa ni Maria Gingy Bico Dasilio. Mao gyud ma'am onya Mario Carvajal Alindahaw sulid Sara Duterte ang sugbo. Si Mario Alindahaw man si akon sangay Benji Briones may buntag di kasama. Anita Matthews kinsa tong gibira ni ate si kuanto Brasco di tingali. Si Dindo Ditatso may buntag attorney Benji adili ko abogado sir ha. Kuan lang kanang naang kasamang Benji lang o radyo man Benji okay ra kuan na. Onya importante nakapik ko ni Idol Clint ug Idol Tweety maayo. Nagatuwa dito ni Scarita ron si kasamang Marie Chris Mahilom. Sana all dismiss mayor na ning kamot gyud in town abangan sa Mayo 12 pohon gikan ni Jessica Ibarita. Tahi sa niyang pag-ampo kasamangkin. Daghan kay itong mga nagpag-greet no kaganina o diwa na to nadahag basa sad mga sukintig paminaw ang mga comments
Mga greetings sa tuang nga makasama in town sab nga naminaw dire sa tuang programa karong buntaga igom sab sa mga nagtan-aw sa tuang nga Facebook Live, nagtan-aw sa tuang nga YouTube channel. Ubay-ubay no makasama unya nagkadaiya ilang mga reaksyon kabahin sad sa atong gisgutan kay ganiha sa atong uban ingon lagi sa makasama nga pag-ari ni ang uban nagatang in town ni Vice President Sara Duterte nga moari diri sa Carita pero mo na nga tuwa lang tanawon sad kay ang tungod ba sa security nga usab mga sukindig paminaw niya. Sunan ka kasamangkin ni adto gid ang mga security so karong adlaw posible gid unta nga tuwa dito ang Vice President. No kay dito gud ang mga security pero mo na nga ang security maoy masunod makasama og kumusta man safe ba ang VP. No pero mo na unsa man gyud ni kuan ani unsa may tumong gyud aning ni ang Vice President Sara Duterte imama trabagyod mula mano rabagyod or kanang naang kuan kanang naang gi saman kanang gi imbitar ba siya ni Mayor Mike nga kanang kuyugi ko kay mo ni mauna pero mo na tan-awon sad kay kanang pitog pero musulod kag mga barangay kuan ang security sa danaw pero sige lang kay sige kapoy lang gyud pod na sige kapoy lang gyud pod si Vice President Sara Duterte og naabay mga kakulian namo ni mo na ana pero kanang Vice Presidente imong pasudlo nag mga barangay nya sunan ka nga kuan sa gayo oy kanang di lang na nato apil-apil kasamangkin panalitan og ang tumong ato ba nga para sa kampanya ba di lang na nato apil-apil oy kay risgo kayo na Vice Presidente ko na Vice Presidente ko na unya pananglitag apil-apil na to natong kampanya sa barangay murag di dagoy maayo. So mao na ang pananglitan hinuon og dunay program or dunay mga kanang programa kasamangkin nga ato baka sa gym, ato baka sa covered court o dunay mga tambungan importante tambungan kana tingali pwede na i-invite nila si VP Sara o baka kanang dunay rally ana pero kanang atuon ni kada barangay murag risgo kayo risgo kay labi na ron panahon na so mao na ang okay unta kung ang appeal sa security kanang kanang ginahanglan man na security gyud ana ang measure mga kasama no amo na suwito kayo si Sir Miti Soriano ana ang kanang naang sa Bangkogon Resort and Restaurant buntag ninyo diha og sa uban nga mga empleyado diha sa Bangkogon Resort and Restaurant nga naminaw kanato karo mga orasa sad mga sukindig paminaw. Okay, unya sa di pa ta mo tabok sa dugang natong isgutanan og sa pagpadayon sad pagtuki aning pagbisita ni Vice President Sara Duterte makasama diri Sugbo. Ari sa tas dugang winners nato ha. Arita sa tuasag nga mga kaigsuonan sad mga sukindig paminaw nga hatagan natog ayuda kay kining atong pagpanghatag og ayuda wala ta nang hatag tungod kay nakapirma ta ha. So why labot ang pagpirma aning atong ayuda diri sa DYHP ang IFM naasad makasama so mo na nga kaning ni basig mingon mo nang hatag tag ayuda kay nakapirma wa gyud in town ha. Dili ni gikan ni congressman ning ayuda ha mga kasama ha. Okay, so arita sa ato ang mga isgutanan sa mga sukindig paminaw kay daghan ni unya karon na pun-an itong isgutanan do na patay uban nga mga do na patay uban nga mga isyu pero ari sa ta sa survey kay ganiha nakabantay ko magkasama nakabantay sad ko magkasama kay ganiha sa mga kanabang comment mga text mga chat diris ato na sa tuang nga messenger makasama doon na sa mga nag-text nako ganito number na hatag man ni nato god sa tuan DYHP sumbunganan natungod yatong katong partner apatan ni kasamang Aida sa mahapon mga sukindig paminaw pero usahay ugwa siya kay dili sa ko busy mo na ako mo'y makakuan sad. Now ang kaning ni akaron nga nigawas nga latest survey makasama sa SWS so mao ni nga atuan ning hatagag pagtagad kay kanang naa nga daghan man nangyamid daghang mga nangyamid niini karon makasamang bag-ong gipagawas nga resulta sa survey
Kaning ni ang sa social weather stations. Kaning nga SWS nga survey. Kano mangyamid mamunga kamo ni? So dia dire nagpabilin sa number 1 sukad gyud pag sugod aning survey. Pagsugod sa mga survey number 1 nagyudaan mao si Congressman Erwin Tulfo. Sa pagka senador na. So bisan unsa nga mga ari ka diri sa kanang Pals Asia, number 1 sa dia diri kasamangkin. Ari sa diri sa Oculum, number 1 sa siya. Unya, pero kung dunay mga survey, kana bitaw mga survey ra bitaw kana na may mga page sad nga dili kanay nani nga firm nga mag-survey. Pero kani mo lagi na nga inig-post nimo mga tawa mga tao. So karon ang ato nga nakita dinhi nga base sa wahing gipagawas nga resulta sa social weather station, number 1 sa survey mao si Erwin Tulfo nga nakakuha makasama og 43%. 43% 43 ba ni or 40 kuan ni 45 45%. Unya ang gasunod ni ini kaniadto kani man to si Bintulfo unya murag kaduhan ni kahigayon nga ikaduha na nga resulta ni sa survey nga number 2 si Senador Bungo. No, si Senador Bungo nakakuha makasama og 38%. Nakakuha sila og nakakuha siya og 38%. Unya sunod ni Bungo ikatulo mao si Senador Lito Lapid. Senador Lito Lapid nakakuha og 36%. Idol kining kasamang Kisos Minya makasama sa una sa katong Cardo Dalisay. Matod niya nadungagan na lang kunog yahang anak og duha wa pagyapon mahuman kani adtong Cardo Dalisay. Dugay na kitong salidaha bitaw dugay kitong nahuman pero ikaw sa kasamangki og duha kabog na dugang paspas ra pud kayo oy. At 10 years. 10 years ago di ay. So nang kitong salidaha 10 years. Bumitaw tong uban nga napulan na lang ta ato kay uban wa na kabayad og kuryente kay di naman narbaho sige na lang tan-aw Cardo. Magabi to kanang kuan ba? So nang kag 10 years so bisag mingon pa day kag mga upat ka bata day kasamang Maris. O mo ni kasamang ki gamay ra dito imo. So nang kag 10 years usa to na kuan so mao to. Kanya karon na may bag-o kana kunong Quiapo. Wa kay ko kakuan anang Quiapo kay kanang naa nga nasangit ko tong incognito. Batang Quiapo. Oh. Pero karon di na ninyo makita kay mo na basta modagan ka pagka kanang naang dagan ka og government kanang office kanang naang magpapili ka mura dili nakatugutan ana. So si Lito Lapid nakakuha og 36%. Unya ang ikaupat si Tito Soto makasama unya gasunod ni Tito Soto mao si Bintulfo. Si Tito Soto og si Bintulfo pareho sila og score nga nakuha. Ang ligas nila kani kuanra kanang percent ray kana bang naang mura og kanang murag ang kidan ra maoy nakakuha nila ang point ra maoy nakaligas nila. So ang point ra maoy nakaligas. So si Tito Soto 34%. Unya gisunod si Bintulfo. Si Bintulfo murag ni ubos-ubos ni Lito Lapid no. Si Lito Lapid murag layo-layo man ni si Lito Lapid og kaning niyang si kaning Lito Lapid ay ni overtake mga sukintig paminaw ni Tito Soto og ni Bintulfo. Murag kuan sad kana naa nga nikamot gyud tingalig maayo si Lito Lapid mga sukintig paminaw nga kuan po gani ning kamot sad maayo nga murag mo tapuan sad gyud siya. So karon ang di ana sa ikalima mao si Bintulfo pero ang ligas nila ni Tito Soto puentra mo'y nagligas. Unya ikaunom mao si Bong Revilla. Senador Bong Revilla nakakuha og 33%. Usa ka porsyento ra sa ibabaw. Nila ni Tito Soto og ni Bintulfo makasama dito ni Bong Revilla. So mao na nga
Ato bita tong interview diri si Bong Revilla. Akato ay interview na to si Bong Revilla gahapon ba to sang adlaw. Ha? Ang mga tao, murag ipanglaay ang mga tao, ako mo'y nabas, Ginoon. Pero mauna nga, dinhe, bisang kinsa may mo, kuan dinhe, kabasta maingon silang magpa-interview, ha? Atong kuan kay kuan man. Ha? Panlitan ang PDP sad og marisad ang PDP, okay, way problema. Panlitan mo arisad sila, kana usay gani mo ari man gani sila si Senador Kiko Pangilinan, ma-interview nato. Ni Attorney Rufil, si kanang Bam Aquino. Way problema. Samot nagmo ari si Franz Castro, ha? Wag gabae. So ato welcome tanan. Kana depende na ninyo. Kay inyo naman do naman tay kanang naang kaugalingon mga sukindig paminaw nga kanang naang katungod o kinsa gitong ganahan. Pero ito lang interviewon na pero ang uban kanang murag paminaw na ka sa mga ken. Ang uban nga maminaw murag hilasan mo gud sila. Pero sige lang, respetaran lang na to gamay kay kadali raman po na, no? Sahay o panitag ula sa Attorney Rufil nya matunong sa oras nga kita maglingkod, kita magka-interview, unang kapuliki sa Tagalog ani bisag gahi kayo. Naabot sa gyud ay dito kasamang kini kana Senador Bong Revilla nga kato baingon nga sabi ng iba kanang kuan kono magbudot silang tayo sa Senado. Hindi nila alam na marami tayong batas na na nagawa. Sumo na iya sang kuan ana nga sumo na nga pero dinhi ikakuan na ni ron na kanang naa nga sani ikaunom si Bong Revilla. So mauna nga depende na sa mga tao pero muna interview lagi nito gahapon ang comment sa Facebook nasa uban di gyud magduha-duhag comment oy nga kanang di nami ana ganahan. Doon na sa uban mo comment, kani ganahan mi anak kay nindot kay mo sayaw, ana. So lain-lain, doon ay ganahan, doon ay dili, ato lang respetaran sad. So muna nga, samot na muna nga, ayaw mi og kuan na intaw, ayaw mi intog awaya, oy, kay sumaluoy taon mo, oy. Kami na narbaho ra gid intaw migtarong, kay pananglitag mo ari dire kinsa man si kaning Congressman Franz Castro nagpapili man. Kanang kinsa pa nang uban niya, kutob sa mo ari dire mudagan, kanya mo ari sa tong sibianan mo, kontak mga sukindig paminaw. Dili gyud naton na pero kamo na depende na kamo na mo timbang-timbang mo tuo ba mo dili ba mo tuo ara na ninyo ha. Inyo man sanang katungod ha. So mao na nga kay basig mga mosunod karon gani unta murag dunay schedule nga laing senador ba to nga magpa-interview unta pero murag dunay kakulian basig kuan lang ha i-reschedule lang. So muna kamo na magtimbang-timbang nga kaning senadora sa iyang paglingkod iya baning na trabaho, unsay iyang natrabaho, ang kaning mga balaod nga ilahang gipampanday diya sa Senado, nakatabang ba sa ato ang nasod? Nakatabang ba, nakahatag bag solusyon sa problema sa nasod? Nakatabang ba sa panginahanglanon sa kabus? So kamo na lay magtimbang-timbang diha nga na may uban nga dagag sulti, dagag butbut. So kana inyo na no inyo man sana nga kuan ha onya ikapito ay pareho din sila ni kuan kanang na ang congresswoman dili congresswoman senador ni senador mga sukindig paminaw Pia Cayetano kanang na ang senador Pia Cayetano di adire si senador Pia Cayetano ikaunom gihapon pareho sila og kanang na ang nakuha nga porsyento ni senador Bong Revilla. So si senadora Pia Cayetano nakakuha og 33%. So ang point ra po'y ligas nila. Diri ra ba dinhi diri Sugbo day gahapon kasamangkin ha. Dibisita ra ba dinhi senadora Pia Cayetano ni Governor Gwen ha. Porte nilang pagkahaluga oy murag gyud kanang naaba nga naginaksanay gid sila maayo ni Governor Gwen mga kasama matod pa nga amiga gyud kuno sila kaayo astang nindota. Pagkadungog ni Gobernador Gwen nga giinan siyang amiga kaayo kay maayo kay Gobernador Gwen giisa ang kamot ayo na. So giisa gahapong adlaw si senadora Pia Cayetano ni Gobernador Gwen
Wat na kay balo to kinsa gyoy kabubuton ba tong gobernador Gwen or ningon ba to si Senadora Pia Cayetano nga isa ko diri para dadon ko sa mga sugbuanon. Pero miga man kuno agin miga yung mga politiko miga man gini miga karon unya ugma ana lood-lood ugma dayon pagkahuman traidor ra. So muna diri siya. So ika-7 mga sukindig paminaw pero pareho silang nakuha ni Bong Revilla. Unya sunod ika-8 mao si kanhi Senador Ping Lacson nga nakakuha og 30% na. So kaning niya kani sila kuani kanang naang line up ni Presidente Marcos mga sukindig paminaw. Katong atong gibasa tanan ang usa ka independent to katura si kanang naang Bintulfo. May wala magapil-apil sa rally mga sukindig paminaw ni BBM. Nakananan sa alyansa ng Bagong Pilipinas niya usa katong top 2 si Bongo PDP man ka Duterte man unya kari diri ika-8 pareho og nakuha nga score si Senador Ping Lacson og si Senador Bato de la Rosa. Kani Senador Ping Lacson mauni ang kuan gyapon ni linyada ni sila ni PBBM og ni kanina sila si kuan na Senador Pia Cayetano, Bong Revilla, Tito Soto, sila Lito Lapid, Erwin Tulfo. Mao ni mga senador nga gipaluyuhan karong Presidente Marcos. Anya ika-kuan ni siya ika-8. Ika-siyam Ika-siyam si Bato de la Rosa nakakuha og 32%, pareho sila nga kani Senador Ping Lacson. Unya ika-10 nakasakay ubrag ni ubo si Manny Pacquiao kasamangkin. No? Si Senador kanhi Senador Manny Pacquiao nakakuha og 30%. Porti ra bang pag-viral in town sa iyahang kanang statement sa una nga katubang kakabahi ni kanang naa nga Presidente Marcos nga iyang gidaot maayo kaniadto pero karon makasama iya na sang gidaig og maayo so mauna nga kuan naman nag-viral man na diha karon. Nya kana na nag-viral diha karon social media mga sukindig paminaw. So inakapulo no si kani Senador Manny Pacquiao wala naghilak pag diya ito. Kaning survey karong nigawas kasamangkin unsa man ni nakaabot pa ba ni aton tuang paghilak-hilak niya katong sayang speech ba nga nihilak siya ba? Katubang na speech bitaw niya kasamang names nga nihilak siya kay kanang naang naluoy gid siya sa mga pobre nga banay pa ang mga pobre maog yung kuno untay unahon Ana may nagkuan ana karon nga nag-viral do na sa toy ni comment nga ngano man nga pila ka katuig nimong senador wa man nimo nahimua do na siningon ana. Pero matinabangon ba ni Senador Manny Pacquiao katong uban nga mga natabangan mingon so nga matinabangon gyud ni katong uban nga wa sad maabtis tabang mingon sigud dawa kaabot diri sa amo. Unya ang ika-11 mga sukindig paminaw mao si kaning ni ang Abi Binay. No, si Abi Binay maoy ika-11. Pero pareho sila og score ni Manny Pacquiao, kani Senador Manny Pacquiao. Unya ni Mayor Abi Binay og ni Willie Revillame. So pareho sila pero ika-12 na si Willie Revillame murag ni ubo si Willie Revillame. Diri man tani na kuan man tani sa ikapulo man tani siya na. Pero karon ni ubo si Willie Revillame tungod ba tingali pod makasama atong video nga na-viral nga ipangutana sa unya ikaw maglingkod sa Senado unsa may himuon nga balaod. Ipangutana sa reporter kasamangkin ingon lang sad siya nga ikaw pananglitan na og ikaw kung pangutanon unsa mang balaura ka ako akahang angay nga kuano nahimuon dito Senado. Ingon sa ikaw mo ay magsulti kay ikaw may mudagan ina reporter. Ingon sad siya nga kuan lang una-una sa kay kuan kanang naa nga unya nawa pagani ikaw kadaw unya nagmakadaw unya na ko musulti. Kay kanang nang ingon ana sa banay pa nga kuan ka kanang na sa mudagan ka mao bitaw na ro nga dunay kampanya dunay kanang na debates mga senador para kita nga mga botante kita mismo makadungog kung unsay ilang plano unsay ilang himuon diha sa Senado kung sila hatagag higayon sa mga Pilipino. Mao man na nga kanang naa nga
imo na kuno niya pananglitan og pangutan-on kag unsa imong plataporma. Pangutan-on kag unsa imuhang himuon dito Senado unya na ka maghuna-huna og mukadaog ka. Amoy malisod ng buhata, ha? Ado nasay uban nga maingon nga kanabang namay kaning nang uban daghan man kaayo gyud nga kanang nga naa ganahan ni Willie Revillame. Daghan sang uban nga ada kanang naa nga og kanang naa nga modaog na murag libre gyud jacket dagay, ha? Di man mo makuha ng netizen kay mo comment man gyud na sa mga post labi na diri sa address DYHP mga kasama, ha? So mao na nga kuan kanang naa nga depende na gyud na ninyo kamo nagi magbana-bana una nga kinahanglan ta kada usa ka mga mo papili pagka senador ato gyud tan-awon kung kaning ilaha labi na mas crucial ka sa mangken kaning ni ang nagbalik-balik na senado nga mudagan kay kanang ilang gipanulti karon ila ba nang nabuhat samtang sila na senador sa ilang pagka-senador sa una unsa may ilan natabang sa Pilipinas ingon man na kanang naa mga intelligence voters daghan man nato mga intelligence voters ato pa kanang kamaog gyud nga maniid ha naabita ingon nga are na putas bag-o na po inguban nga sige lang kani daan man ni pero daghan manig nahimo so lain-lain mga sukin tigpaminaw ang Team Plus tao lain-laing Team Plus tao sa maragunas gugma kasamangki ada. So karon nakakuha og 30% pareho sila si kani Senador Manny Pacquiao, Mayor Abby Binay 30%, si Willie Revillame 30%. Pero sa una gikuha sa kani Presidente Duterte nga kuha ang senador ingon siya, di ko mo dagan ngano nga mo dagan man ko nga mag-unsa man ko na Senado nga di man ko wa man ko knowledge anang naang buhata. Nako nakahinumdum mo kani adto 2022 kadto. Nya eleksyon makasama nga gikuha unta siya pero nibalibad siya. Nibalibad siya ginan niya nga dili siya kay kanang naa nga di ba kabantay kadto kasamangken? Ang ingon siya nga dili siya kay mag-unsa man siya nga di kuno siya abogado, wa siya makaagi mga sukindig man baka kanang naan sa politiko nga kuan. Unya paabot na Senado mag-unsa ra man unya kuno siya. Pero karon mura magnausab ang hangin napadulong mas amihan. Kung kana naa na sa Facebook ko ninyo nang i-search na sa Facebook kanang ato di man ni ato tumo-tumo naa man na. Ko man ni kanhi Presidente Duterte ni balibad siya. So mo na nga karon nag-independent siya. Ni-independent siya nya pirmi siya nga maapil sa survey. Adi depende kana pagbuot na sa mga tao pero kana mingon sa mga tao di na tinuod ng survey. Pero kani ang ano nga kuan man gikuha wa ganong wa man sa motipon sa PDP laban. Mura ganahan lang siya nga mag-independent. So daghan man siya mga followers noon. Pero wa ta kay balo lagi kanang tanan mga followers niya sad ganahan nga maabot sa senador. Pero kana nga nakuan bitaw ko niya nga nausab wa na lang unta to siya mobuhig istorya sa una. Wa na lang ta siya mobuhig istorya sa una ba kay no kani asam tong kanan ang video. Kani mga kuan gyud kani mga tao purti gyud nga mga kuan purti gyud mga kanang marites kayo ba. So mo na nga ika-12 o nya ika-13 muraog naubos mga sukintig paminaw si Camille Villar. Si Camille Villar ni ubos siya. Naobertikan siya ni Willie Revillame ni Abby Binay. O niya naabot si Camille Villar sa ika-13 nga anaa na sa nakakuha siya og 29%. Kanang na ato na ipadungog nato naron kasamang names kay para mga tawo moingon gyud nga dili ana ato himo-himo lamang ha. Ang ato dili himo-himo lamang kay no naa man gipangutana man dayag og tataw nga tuba gini kanana nga Willie Revillame karon ha. Nya ika-13 si kuan ha. Karon taon lang dong ha. Karon taon lang. Si Camille Villar unya ika-14 si Amy Marcos. Si Amy, nakuan din si Amy Marcos. No, di ba na, kanunay man ning maapil ka sa mangkin sa kaning Magic 12. No, kanina sa mga survey, musud man gini sa top 12. So, karon, wala na, sa lain nga mga survey, apil siya. Makasulod siya. Pero ari sa SWS,
unsa man nang nakuan siya, ika-14 na hinuon siya, ha? Baba na kayo si Senadora Amy Marcos, ha? Sumao na ang kana kuan na sa mga tao. Aris pikas mga sukintig paminaw nga mga service at murag apil sa top 12, ha? Sumao na ang ato nang kuanon ron kay nakatuntua ay, ha? Wa nakasulod sa Amy Marcos sa top 12 mga kasama. Asa man tong kagkuan kan nang ka Willie Revillame dira tanaw. Ato paminaw ni kani kanini Bilang isang senador at kilala kayo sa pangalang Kuya Will, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, si Kuya Will yan. Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, maiangat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Na matulungan talaga. Ako para sa akin, ang batas dapat batas para sa mahirap. Marami na tayong batas na ginawa. Tama, ang ganda ng tanong mo, ha? Nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mong batas na gagawin? Babalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka. Hindi, ikaw ba? Kasi isa kang mamamayang Pilipino. Ano sa tingin mo ang dapat na batas na gawin ko para sa mga kababayan natin? Tanawa. Sa akin yung tanong. Hindi kasi nga, gusto kong makinig sa inyo. Ayan, si ate. Okay, yan. Gusto kong makinig sa para tama ito, ha? Tama itong tinatanong niya sa akin. Para pagpunta ko ng Senado, isa to sa mga tanong nung ako'y di ba? Nagkakampanya. Sige. Tanawa, tana. Wag yun siya kasamangkin mo, sulti unsay ang himuon. Pero naasay punto nga nidagan siya kay kinahanglan niya kana magong imo ang pagrepresentar dito Senado gikan nas mga masa unsay gustong ipahimo. Pero kana ang nagtukmon nimong mudagan ka kay nakahibalo na ka nga mauni ang problema sa mga Pilipinong kabos. Di ba? Ha? Nidagan ka kay pananglitan mo ingkar nidagan ka kay mga ospital sa probinsya, mga ospital sa mga probinsya wa gyud intawoy kanang kanang saktong kahimanan. Pananglitag na ka Senado mo na imo pangingusgan dito. Mo na imo pahingusgan nga kanang mga hospital, pampublikong hospital sa mga probinsya, mga district hospital, mga provincial hospital, maayo nga ang uban dili na moadto sa Vicente Soto. Sa to pa naa kay gibalon dayon. Naa kay hinigiban para nga mo nay rason nga nidagan ka. Mo nay rason nga nidagan ka sakto nang iya pero sa to pa nidagan ka naa na unta kay kuan nga kana bang naa nga inigabot mo Senado naa kay himuon. Kay pananglitan og pag-abot nimo dito Senado, unya pa ka maniid-tiid ka sa mangkin og tan-awon ako ni mga batas na himo diri ha kag unsay wala diri maupoy ako. Di ba ikaw Idol Boyke? Kabantay ka na kanang na ang Idol Boyke nga bisan og pananglitan og pangutan-on kag plataporma gyud. Mo bitaw na nga dunay kampanya para mahibaw-an nato unsay plataporma. Mo bitaw na nga dunay mga ganahan gyud nga mga senador magdebate arong patas-anay mga sukintig paminaw sa kahibalo, kamangta sa balaod kun baid na bagyod sila sa balaod. Nya pananglitag pangutan-on ka imo pa. Og ako'y reporter ato kasamangkin mainsulto ta. Ha? Pero ako sa siyang insultohon, tuga-tuga magkagdagan o kakahibalo. Natural na. Bisan kinsa karon pa ko nakadungog ha. Ako dili man ang pagdaot ni kanang na ang Willie Revillame kay sigim sa gugtanaw aning iyahang sukad pa sa una sa kanang na ang kanang sa tuya sa una wawawin to. Sukad pa sa una katuyaha nga katuya mga sali kana ya mga show sa TV kasamangke balin-balin sa gikan sa ABS ari sa kanang TV5 ari sa kananaan GMA karon sa online tungkol na siya kay kana bang malingaw sa taon niya gawas ana iya mga artista sad mga pakigol sa kay kasamangke basta artista yung mga dancers di ay ba no. So kani siya palahi sad ni, ha? Sakto to yang giingon nga daghan naman diha nga ako nakauyon ko siyang istorya kasamangkin nga kanang naang daghan nga mga batas nga gihimo, daghan nga mga balaod nga gihimo, pero nakatabang ba na sa mga pobre? Ang pangutana sakto ba na intubag sakto? Daghan man tino mga balaod nga, pero kung ikaw mo'y pangutanon,
Sige, unsa man balaura? Sabi ikaw kung pangutanon, unsa man kahay balaod ka? Aso ka na, nidagan ka, kay naa kay nahuna-hunaan nga unsa may kinahanglan sa pobre. Pananglitan, kanang mga pananglitan karon kanang mga single mom, ana. Ha, unsa man kanang mga sa tao lang, ha? Pananglitan kanang natad sa agriculture. Ha? Kung ako'y palitan ako mo dagag senador. Ha? Ako nang tun-an nga no mangyud nga ang bugas nga dili mangyud mo barato. Unsa man gyud rason? Ha? Di ara nakakita nako sa rason kasamangkin. Ang mga mag-uuma di ay gisigi na tog hatagag ayuda. Kaning ayuda di dinhi makatabang makapabaratos bugas. So unsa may makapabarato? Atong tudluan ang mga mag-uuma sa pagtanom. Unsa man? Kanang na mga bakanting luna, mga bakanting yuta. Tamna na to naghumay. Karon kay wa may tubig. Sa ato pa, daghano na to ang pundo sa irrigation, sa agrikultura. Ubagha ka ng mga membro sa Furpes nga dunay mga baol. Ha? I-required sa gobyerno. Kung membro ka sa Furpes, kinahanglan nga mutikad ka sa baol. Doon na kay umagyod. Ha? Pananglitan og na membro ka sa Furpes nya taga-probinsya ka, nya naa kay baol na kay uma, wala ga na matikad na libon ginatangtangan ka sa Furpes. Ha? Pero paminaw na kasamang kindi sa burag dili sa tingali ka kadaog, no? So mo na nga, daghan ba nga mga bahala na lang na diha og matinuod na imong pamasalig or dili, basta kay nakahatag kag plataporma. Pero palahi sa nang iya, no basin sad og iya sinimbawion kasamangkin nga magunsa man ang daghan kag pamasalig unya dili na matuman. Agi pangutana sa ingon siya, bakit ako? Bakit ako ang tatanungin niyo, ha? Ana ang pangitaon, ha? Ni Ana ang reporter. Ang reporter niya gipangutana ni Ana yung taon, bakit ako? Ako yawa ng reporter kasamangkin nga di manggani mo dagan og barangay konsihal. Amo na gipangutana pero una atong respetaran kay naa may uban nga kanang pahilom-hilom ra pero pag abot na didto di ay maka naa di ay mga maayo sad nga kanang naang kuan maayo sad nga unsay tawag ana kanang maayo sad og nabuhat. Pero daghan sang uban nga naman sa nana basi makalusot ra man pod si kanang naang Kuya Will, ha? Kalusot ra pos Kuya Will anang nga daghan bitang uban diha nga daghan kipamasalig wa may kuan wa may nahimo. Pero mas mayo bisan na lang og kuan oy bisan na lang og kanang naang siguro doon niya nga kanang plataporma nimo sakto to iya, ha? At least kakita siya nga doon nagay panginhanglanon sa mga kabos kasamangkin, ha? So mo na nga pero mo na unsa man balaura nga para sa makasulbad sa kabos, ha? Kay mangutana man gyud ta kay ngano ni dagan maka adto ko niya kay paritan katong kang BBM sa una. Unsay plataporma ni Mr. President? Ang bugas himuon atong tag 20, ha? So diha dapita murag makalusot si Kuya Will kasamangkin mayon sa tanawang uban maingon bitaw ang uban nga plataporma nindot yung plataporma nga ang bugas imong tag 20 wa pa man natuman hantud ron. So man ato nang tiwasog discuss karon human ani ato na putang Manny Pacquiao kay naghilak tos Manny Pacquiao uy. Ato ta karon taw ni kanhi senador Manny Pacquiao makasama, ha? Straight to the point. So kaning ato base lang ni sa ilaha sa ato nga mga nakit-an o nadunggan diha sa kanang naang social media o sa mga panghitabo, ha? So mo na nga karon panahon na god kay iya naman gyud og diskarte ang mga tao normal nas politiko. Normal nas politiko nga abot sa kampanya makasama iya gyud diskarte. Ha? Masabot nato iyag diskarte para lang gyud nga mabitik makasama ang kanang naang nga mga botante. So muna depende na sa mga tao og mabitik na ada di kanang naang ilan na.
Kay palitan mo lagi to nga palitan og kaning niang si kaning niang si Willie Revillame og pananglitan og wa pa say nauna-unaan karon himuon yang balaod kasamangki. Nya wa ta kahibalo ani og makalingkod na ni og pananglitan og makadaog manggaling siya masiya pa di ay maoy nindot nga dunay mga programa para sa kabus. Wa ta kahibalo ana kay kani pong uban god nga mga maritisad ingon gud basi manghatag rag jacket kanindot sa dara. Basi nakaobserbar siya kasamang Ken nga pagdagan bitaw ni Rubin Padilla number 1 man ni artista man na. Nya gani si Rubin Padilla makasama wa gay na manghatag og jacket. Nya kana si Senador Rubin Padilla. Si Senador Rubin Padilla makasama wa na manghatag og cellphone wa nay kanang show nga pareha sa kang Willie Revillame. So basig mo sa na yung gikuanan nga number 1 man gani sigo wa nang hatag og jacket na wala nagbigay ng jacket. Hindi namigay ng jacket ha. So kana depende na ha sa mga tao kay naaman say sige nagbalik-balik diha unya naanay mo ni nga wa poy na kuan ha. Para gina nga dunay mga saad nga kanang naa nga bos ginaw saad unya pagkadaog na di ay nalimta na ang saad. Gihimo lang ang saad aron pakyason. Wa gabae. Kay kadto bitong ka kanang naa nga kuan na kadto kanang na Presidente Marcos 20 kilos bugas wa pa man pero basig padulong pa kadto sang pagdagan ni kanhi Presidente Duterte presidente matod pa niya 6 months walaon na gyud ang drugas on niya pagka human na hapit na Mr. President wa man gyud nawalang kanang drugas sa di gid ay kaya. Pero doon na gyoy kanang naang na ato ginamatikdan nga ang drugas medyo ni kuan gyud kanang naang ni murag nagnihit atong panahon na unya murag dili na kayo lantaran ang pagpamaligyag drugas unya wala na kayo mga adik nga mopatay og kanang naang pamilya wa nay adik nga kanang naang mopatay og igsuon mopatay mga anak mopatay asawa wa ta kabantay itong panahon na so atong panahon na sa di ka mahadlok maglakaw-lakaw kana hinuon nakapanigurong presidente ana bisan og wa nawala ang drugas within 6 months pero maglakaw-lakaw kas kasada daghang man nagsulti nato kasamangkin nga bisa gabi di ka mahadlok nya wa sa toy kanang nabay nga patay diri patay dito muna wa man atong panahon na pero karon di asa ka Manny Pacquiao nga nihilak kaluin taon niya Manny Pacquiao so di ka Manny Pacquiao sa day di asa ka Manny Pacquiao kani hilak in taon siya kinasing-kasing gidigon iyang paghilak kasamangkin kinasing-kasing gidigon iyang paghilak pero mao lagi na nga pag dagan niya pagka presidente bangga sila sa si Presidente Marcos sa niuna sa una kato na koy usa nga atong ikuan kanang naang kato istorya ba nga kanang naang doon na siya mga atake sad ngadto ni Presidente Marcos pero mao lagi na nga basta eleksyon na gyud manggawas ginang mga bati nga mga pulong manglabay mga kasamag mga pulong nga mga sakit mga pangdaot normal na sa politika pero kaning ni karon ang kampanya si kani Senador Manny Pacquiao masulubon emotional in town oy Loy kay anak kani ay. Kaning niya sa dili pa ta ato mohilak siya ato lang ako anon Katong sa dili pa sa mohilak siya kato kaning ni asa nga pagdagan niya og presidente gi-interview siya iyang bangga si kani Presidente Marcos kani. Ang mga Marcos billion, trillion ang korupsyon. Tapos ibubuto natin talagang ang talino natin. Diba? A few moments later. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita panahon ng Marcos ang bansa natin number 1 sa ekonomiya? May kurapang bansa na number 1 sa ekonomiya. Ganun. Ang Marcos billion, trillion ang korupsyon. Tapos ibubuto natin talagang ang talino natin. Diba? A few moments later. Lagi nating sinisisi ang karon kaning ni katong hindi ba natin isa dong. Katong tuwa mo to ang pagdagan niya og presidente. Nga bangga sila pagka presidente. Karon kay napildi man siya ni daog man si Presidente Marcos. Karon tuwa siya nagpasilong sa landong sa presidente. Nya unsan man yang gisulti ron? Ito mabinaw na to. Kani.
Kanini. Kana. nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number 1 sa ekonomiya? May kurap pang bansa na number 1 sa ekonomiya. Kuno oy. Tanawa to mga Marcos kuno suna, doon na ba'y corruption sa nawa? So muna, karon ay. So karon, kanini ang ngayong pagpangampanya ni Hilak sad makasama siya. Kani nga Hilak taon siya, oy, kinasing-kasing gintaw niya. May nakikita ko mahirap. Kalimutan yan, pag ito'y may nakikita ko mahirap. Kaya ganun ako ka-passionate na ipaglaban ng mga mahirap. Dahil dito sa mundo, hindi pera. May iiwanan din natin yung pera. Yung posisyon mo, yung kasikatan mo, mawala yan. Pero yung iiwanan mo, ligasiyan na makatulong sa mga mahirap, yun ang count. Yun ang manigilan na maalala ka ng mga tao. Kalimutan yan, pag ito'y may nakikita ko mahirap. Kaya ganun ako ka-passionate na ipaglaban ng mga mahirap. Dahil dito sa mundo, hindi pera. May iiwanan din natin yung pera. Yung posisyon mo, yung kasikatan mo, mawala yan. Pero yung iiwanan mo, ligasiyan na makatulong sa mga mahirap, yun ang count. Tanawa, ang kwan ko no, kinahanglan nga imuhang yung tagdon ang mga mahihirap kasamangkin, unahon nimo. Pag unsa man ko ng kwarta, dili man na madala nimo sa kamatayon, kung dili ang imong ligasiyas pagtabang sa makabos. Sakto. Doon ay punto si kani Senador Manny Pacquiao. Pero ngano man nga wa man siya kasaway nga ang kanang PhilHealth giziruhan ang budget. Nganong wa man makasaway si Senador Manny Pacquiao nga giziruhan ang budget nga kana untang budget nga ibutang sa PhilHealth para mana sa mga kabos kun ugaling magkasakit. Straight to the point. Nya kwan sa intawon nga kasamangkin nga ano yan yun ani dagoni aron makabalik yung Senado intawon. Sumatod niya kanang unahon gyud nato. Ato ang ipaglaban ang mga kanang naang nga mga kabos. No. Kani yang tapad siya nga kanang usa man ni si Bato de la Rosa ba ni di. Pero intawon pug dang lugmaw ang luha kasamangkin oy. Lugmaw sa tong luha na. Dili ni murag yahan ning staff. Yahan ning staff din agus Bato. Pero pananglitan ba? Unahon kuno nato ang kabos. Sakto. Ngano man para nga kanang ato magkaigsuunan in taon nga mga kabos, malipay pod in taon sila sa serbisyos gobyerno. Niya kaning ni karong nga nang gisiruhan ang PhilHealth. Kanang wa man siya ka badlong unya matod pa niya lagi unahon ang mga kabos. Unahon ang mga kabos. Unsaon man? Unahon ang mga kabos bigyan ng akap, Ako wag yung ko ikuan kaning ilang ipang istorya por tininduta gyud. Samot na ning kang kaning senador kanang naang Manny Pacquiao sad makasama Kanina yan, kani good kampanya, plataporma, magunay kasamang Oliver. Pero kana si kasamang Aida, tampos. Muna'y padagano ni mong senador, ngilngig nagplataporma. Lupo na, kanunay nag-atubang og mga kabus. Diri ato si Bianan ay. Kanan diri sa si Bianan, kanang tabang anak kahibalo ta. Mabitaw na usahay nga murag kilo kahibalo sa ta, Kanis kasamang Ken Galinia. Imo ning pa daganon bisag congressman lang. Nya bahin sa mga plataporma unsaon nga kwan kamauni. Kamauni. Kaya sa mo taga kasamang Aida tampos muna nga. May buntag diha ni Consul Francis Espares og ni Kapitan Harry Iran Atis mga ngilngig sa nislag plataporma diya og Kapitan Dondon Bacolod. Kanang nang ingon ani kasamang Oliver di nimo madalag hilak-hilak ang kuan oy. Apurya lang sa mga madalang aluya in tawo no anak. Pero ang pangutana ba nga kahibalo ka nga ang PhilHealth na ziruhan mo padayon pag yung kagapon na imong gipasilungan? Kanang na ang research karon ay dunay oral argument ako ato man tang i-discuss karon ang oral argument sa Supreme Court.
Kaya nipagawas naman sila nga kanang naang sa ilahang kanang oral argument pero muna nga to nang hatagag pagtagad og napatay oras kay dako ning isgutanan ang PhilHealth yun. Dako kayo. Ano man kay dati noy reserve funds mga sukindig paminaw pero kana nga nabutang sa reserve funds mga kinulikta na nila sa mga kabus nga mga Pilipino. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Okay, unya ari ta sa kananaa nga katon sa survey ba kay doon na may nangutana nga asa naman ang PDP laban nganong wa man sila maapil diha. Ang nakasud sa PDP laban duha ra gyud. Ang nakasud sa PDP laban makasama sa survey, kaning mga PDP laban mo ning gipaluyuhan ni kanhi Presidente Duterte, duha ra. Una si Senador Bungo, ika-duha sa survey. Unya, di apod sa survey, murag ika na po, ikasiyang ba ni survey si Senador Bato de la Rosa. Sila rin nakasod. The rest, membro na sa kaning mga senador ang gipaluyuhan ni Presidente Marcos. Usa, duha ka independent ang nasod. Si Willie Rebillame o si Ben Tulfo. Unya asa man din ning uban karon na si ang nawala sa survey sa top 12 mao si Amy Marcos, si Benhur Abalos, nya membro ni sa kaning ni ang kang Presidente Marcos ni. Ug ingon man usab si Francis Tolentino. Ato ra ba unta ni ma-interview diri karon? Ika-15 makasama, ika-15 si kanang Kiko Pangilinan. Ika-15 si Kiko Pangilinan, ika-16 si Benhur Abalos. Unya kanis Kiko Pangilinan, kadto maning sa unig ipaluyuhan sad ni kanhi Vice President Leni Robredo. Unya ika-17 mao si Bam Aquino. Kauban sila ni kanhi Senador Kiko Pangilinan. O kanhi Senador Bam Aquino. Ika-18 nagud si Francis Tolentino. So muna dagan sang niingon nga kay ni baliman nga PDP man ta ka sa una. Pero tanaw ni mong kaagkanana ang mga comment sa mga tao kasamang kinhabisan reaksyon gani. Mura man sila nga tawa. Mura di sila mo tuo survey ba kay wa lagi maapil ang PDP. Unya kaning ni ang sikuan. Akin sa may do na man ko na siya kasamang kiay nangutana siya. Asa man dapit sikuan na Marcolita di ay. So mao na nga sunod ni Tolentino si Salvador, Philip Salvador. Si Philip Salvador PDP na. Layo kayo ika-kuha na kada 19. Onya ika-20 si Hunasan Gringo Hunasan. Si Gringo Hunasan di ba mura mag na-appeal to sa Tatwil sa una? Murag wala. Dayon si ika-kuha na si Marcolita, Rodante Marcolita nasa ubos na dapit. Unya gasunod ni Marcolita si Jimmy Bundok. Anya kuan gyapon ni PDP. Usab magkasama asa ma Pastor Kibuloy ani di ay. Mao na pero kana depende na gyud na adto na gyud makitang katag ana makasama inig eleksyon. Depende naman sa mga tao nga kanang naa nga kuan ani kay kana survey lagi. Wa man bisan kita dire kasamangkin sa Sugbo. Mangutan na bitaw tas mga kaila dire kay naingon man nga naaba mo nakadawat ba mog survey dire sa mga senador Sugbo may wa man. So mga pila ra kabuk, murag 300 tingali. 300 sa Luzon, 300 sa diri sa ato, sa Visayas ana depende. Onya mo na nga ang uban di mo tuo sa survey kay mauligi mo na kuan po na. Ato respetar ang uban nga mo tuo pananglitan og tan-aw nila nga ang ilang kandidato wa na sulod sa survey, mingon nga adi na tinuod nga survey. Pero katong mga dumadapig nga ang ilahang nga mga kandidatong gipaluyuhan na apil sa survey, mingon akan ni mo tinuod nga survey. Pero muna itong bantayan pag 2022 nga election, presidential election, dungan sa ato mga atong bantayan nga kana si Senador Robin Padilla wa gyud na makaagig number 1 sa survey. Si Raffy Tulfo hinoon. Pero pag abot na sa election ang number 1 nga ni daog pagka senador si Robin Padilla man. So mo na nga kaning survey usay kasamang murag bana-bana ra ni bana-bana ni panahon murag pag-asa.
pa ni Judy Armiro Ruiz Monsolier, ako dili ko mo tuo anang survey Sir Benji, ha? Kana way problema kanang naang naaman sa gay kuan kanang naang imo man sana ang kuan sir no imo pagtuo sa no si Jess kanang bin Tazal og si Attorney Rufil ang tinuod nga plataporma anda mo tabang og maduulan gyud kani attorney no modagan ning senador number 1 tinuod bitaw ha. Pero kanang nang waman matod pa niya nga iyang dugo os politika kani adto nakaagisag politiko sa una pero kanang naang sa una ra kadto pero karon ang pagpanerbisyo ng tinuod diri sa radyo ha. Ayaw sad og ako ayaw sad yung padagana sa Tony Rufil senador kay kuan na ta dinhi ha matam-an makapuliki ta dinhi sa kuan. Sumatod pa ni Beth Kamandag nga kana nga survey ilara na nga buhat sa pikas sa tamba di na ko kuanan kay unir bata. Onya pabor na nila nga survey ha. Anya morning kasama Benji straight PDP vote ako no PDP straight vote. Ang pangutana nako asa man ang line up sa Duterte senador wa man lagi giapil binuang na bias na. Matod pa ni John Siblag ha. Naay na-appeal sa PDP pero duha ra kasama ha. Duha na-appeal in town sa kanang naang PDP. Niya ang dire agan sa tinuod lang tura ako butaran sa senador Bungo og Batura lingi na ang hinungdan kung mapun-an pa na matod pa Jason Rebilla Rubilia. So iya sana nga kuan ha. Anya si Ian Ile matod pa niya but na nga survey ha. Kanang naang sige lang ayaw lang sa mo og kanang naang ayaw lang sa mo paglagot og maayo ha. Relax lang. Kay matod pa ni kuan Ma'am Tisay dito sa US kuan man gyud sila ha kanang supporter man gyud sila ni VP Sara giday kasamang Ken ha. Kuan ni kuan sa gyud si Ma'am Tisay sa niya si Jimmy Wood maho ng administrasyon pariha kani mahalinan ang utok okay lahi sa ni Quadcom kwarta-kwarta ko ayaw kasama apil ng Quadcom kay patawag unya ta dito na. So muna nga kana depende na lang ginas mga tao kay mga tao nasayod na mas isyu karon kita naganasayod naman ta unsay panghitabo sa atuang kanang naang nasod sa atuang dapit mismo atong dapit mismo nakahibalo na tag unsa gyoy tinuod nga problema nga mao gid untay angay solusyonan sa atuang nga mga kanang naang managanay labi pa kanang naang bag-o pang mudagan para makaingon-ingon ta nga okay pero kana ganing murag balik-balik na unya mo balik na gyapon niya daghan na gyapon pamasalig ang pamasalig nila kaniadto wa gyud na tuman mo na ingon nga bot na. So mao na ang kana depende na lang niya basta kay mao na ang survey gikan na sa social weather station ang survey mga kasama no kay kuan man kanang line up tanan halos gyud nakasulod sa survey sa top 12 ang kaning ni ang membro sa alyansa ng Bagong Pilipinas ngano man nga dili man alyansa ng Bagong Mukha wa na dito. Okay, oni atong hatagag pagtagad kamo nalay kuan na kamo nalay bana-bana ana oni kanang naang kamo nalay bahala diha kanang naang og unsay inyong habang or kinsay inyong nga dapigan kinsay inyong labanan ana inyo na kay kanang naang at least nakahibalo man mo unsay mga panghitabo na kay lang ta sa kuan Mayo 12 na lang ta mag-abot pohon. Kanang naang nagkadaiya mga reaksyon sa tuang Facebook live so kanang naa mga sentimento lasakto na nga makapahungaw gyud ta ba kay og dili pod na di ta makapahungaw murag magmugot man sa atong adlaw Okay, onya.
Nala sige na lang. So muna ang importante kay na sa mga managa na to, mga panya, labi na diri sa lokal, importante kay na nasyonal na to kung unsaon nila pag-address ning ato ang mga nag-una nga mga problema sa ato ang mga dapit, no, atong lugar, atong komunidad. Amo lagi na ang og kuanon kanako. Na kana na ang og moy pahimo og plataporma unya naagi oy aksyon. Nagi aksyon kana kuano kasamang Aida Tampos. Kasamang Aida Tampos di na mo makuan oy. Unya kisa pa man sa kuan. Unya may pagpaminaw ero ni kasamang Nilo Jan Ferolino. Otro sa ni maayo sa ni nga kanang mo panday balaod ni kuan panlitag palaron. Taw ako na lang yung ubos nga lagad sa kanginan kasamang radyoman Benji Olpos Tanghian. Salamat yung pagpaminaw. Maayong buntag kanaton tanan.